Mayang hapon mao kini ato ang latest weather update para karong adlaw. Ang ato ang gibantayan nga low pressure area ana karon sa gilayon nga 700 Gs ka kilometro silangan nga bahin sa Baler, Aurora. Ug sa tuang forecast sa mosunod na 24 oras ang Metro Cebu lakip na gyud ang tibuok Kabisayaan. Sa tibuok weekends makasinati og init nga tempo sa panahon apan dunay gihapoy tsansa sa mga panagsang pagpanag-ong sa kalangitan o inubanan sa mga pag-ulan o pagpanugdog og kilat tungod lamang sa mga localized thunderstorms. Samtang para sa tuang sitwasyon sa hangin ug sa kadagatan, diri sa tibuok Kabisayaan ato ang hangin gikan sa amihanang kasadpan ngadto sa habagatang kasadpan ug ang tibuok kadagatan sa arkipelago sa Pilipinas malinawon ngadto sa kasarangan ang mga pagbalud. Ato ang adlaw mo silang ugma alas 5:32 sa buntag. Para sa dugang update, bisitaha lang amo ang website bagong.pagasa.dost.gov.ph ingon man amo ang mga social media accounts. Og dinhi na lang kutob gikan diri sa Mactan, buhatan sa Pag-asa Visayas DOST ug para sa Balitang Bisdak kini si Romeo Aguirre, may hapon.